Hello, mayong gabi. Tara si Tingkuyan. Paghay po diha. Tingkuyan. Tara nga po paghay. Sa maram kag napostan. Gikapoy daw na siya trabaho. Nagbuhat siya ha. Dinaog katrido ha kabuk na human niya. Katrido ha kabuk. Sayang gitrabaho. Sige kapoy daw na siya. Nag-ihaw gani ko daan og manok mo. Kabirtira ba niya og nag-ihaw ko daan og manok akong gisugo si Ikay og si Binoy. Yung mga anak isugo na kong payaw og manok. So, ready na ang manok isa kabuk kung maluto uno na lang. Birthday niya ika. Pila na edad ni mo Tingkuyan? Dubli. Ikaw ba? Di po ka musabay. Di po ka musabay ba? Di po ka musabay. Gwapo na unta ka ito akong kuan. Di po ka kabalo. Ha? Pila nga itong dubli ha? Ang di makabutugan sa imong edad. Nga mo gini na magpabata-bata pa pug ka. Na may dubli 11, 22, 33. Ka ana dapita. 44, 55. Doble. Mapakanta ka kalong ba? Doble pagtarong ba? Doble 100. Pagtarong ba? Nagtarong ba ko? Pila na edad mo ba? 4 lagi. 4 di ay. Good tarong og tubag og tarong ay pa. Isog-isog diha mo ron pagka di mo ka pa disturbo na mo trabaho dun sa mong kuan na basig na kay ka-chat diha. Di ka magtarog tubag. Chat. Birthday niya agma po ika 44 niya. Edad niya tiguwang na. Daghan na kay na siya uban. Na ako iyampo nga sa iyang pangidaron nga 44. Maghinay-hinay na siya undangan ng iyang kuan sigarilyo kay makadaot lang sa lawas. Na lang. May na lang sa isak adlaw katulo na lang siya manigarilyo buntag ug tuhapon. Bitaw Tingkuyan. Tanaw mo kasako. Di ka mo undang og sigarilyo. Wa man ka na ko ingnon na undang kag bigla. Mingon raman ko nga imo rang hinay-hinayag undang ba. Para mong gyapon na sa imong kayuhan. Unsa day ka? Naminaw ka wala. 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 Guys, birthday niya og mapuhon. Mga tinobre lang. Among handa. May isa ka buok manok. Importante nga maayo laglawas. Ano lang guys. Please subscribe. Tingkuyan vlog. Salamat.